manan. So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Candy. Sa dili pa nakusudan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Somewhere Over the Rainbow. That you dare to dream really do. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo dagdasingan nga Candy. Nak, narabay gipada imong ninang nga duaan para nimo. Papa, uy, dako naman ko pa. 18 na gud ko. Dili na ko hilig og duwaan pa, uy. Ay mao bitaw akong giingon niya. Make-up na gusto ning akong alaga, sir. Dili na duwaan. Ngi, dili man gud tilinlin. Na mao ni nakalisod nga wa nas mama nimo kay di manggug ko makabasa ninyong mga babae. Oy, ay tunay nak. At nakabantay ko nga nakikauban pirmi sa eskwelahan na naiguha na ko nimo. Kinsa man to? Nanguyab to nimo? Oh. Nak, kung maguyab-uyab na malanggani ka, pangita o ka ng kwartahan, ayaw ng pobre kay muna slim, mubitad na to paubos. Pa, Di mo na tinuod. James. Oo, pobre mis akong pamilya. Pero di man tapulan. Anong ka mo sabi? James. Og makita na nimo hindi kung sukton ko mo. James. Unsa? Naguyab-uyab na ka? Ate, ayaw pagsaba, uy. Madunggan ta ni Papa. Sorry. Day, ang ako lang ikatambag di mo, no? Wa man ni problema nga mag-uyab-uyab ka. Pero ayaw lang sa gitay labot, ha? Kilisod na. Nag-eskwela pa pa ka. Basi makaundaon niya kasi imong eskwela. Mao gani eh. Pero dako ko og pagsalig ni James ding ha. Dako sa respeto na ako. Nahibaw ko nga dili ko niya pugson anang butanga kung dili pa ko andam. James, anong nanood man ta din sa motel, uy? Mag-istorya naman ka ta. O lagi kinte. James, dool ra kaayo ka. Love ko nimo, di ba? Oh, Pues, pamatod ini karon. Pakita na ko nga love ko nimo. James. Kinuo ko. Sobra naman ako sa kabuhan nga wako regla. Dili ka umabdos. Magbiti ko. Noong sa maling taon ka, day, uy. Di ba gitambaga na mantika? Tanawa ka ron. Namabdos ka. Te, ayaw lang pagsaba ni Papa, ha? O di, ang saon man na ni mo. O sa may sulti ni James, ana. Mundang eskwela. Unsa? Matrabaho ko. Ato man ning binuhatan. Ato ning barugan. Unya si Papa? Hindi. Sa tinuod lang, may kisulti ni mo sa papa na ko nga magpalayo ko nimo kay kung dili. Hindi! Si Papa? Sir, Kahit yung kay kaguha. Di ba giing na naman ka? Napalayo na sa kong anak. Ha? Magpagkinahin ang gapo ka! Pangano nakita ko siya? Patyon ko rito na! Ayaw pa! Hindi! Hindi! hindi. Hindi, salamat kay limutan na ka.
Si Papa. Si papa nimo. Sorry pero gipadakop siya sa ako mga ginikanan. Unsa? Si Ate Linlin. Inyong katabang, gipalaya sa imo papa. Kay nahibawan si mo papa nga nahibaw di siya bahin nato. James, ang ato anak, kumusta? Sorry, Kindi. Nagdugo kag maayo. O, wala na nga tungat. Unsa? Mingaw na kayo ang bahay. Wa si Papa. Wa pod si Ate Linlin. Dili pa sa ko gustong matubang ni Papa. Kinahanglan ning kamot ko nga ako na lang usa. Unsa? Mupawa ka sinyo? Oh, kay mo trabaho ko. Muundan ako eskwela. Sigurado ligd ka na. Oh, James, dili na sa ko gustong mag-abot pa mi di Papa kung makagawas sa espresuhan. Kindi, na may balita ni mo. Unsa man na? Nagkagawas na sa prisuhan ni mo papa? Oh. Wa mo ko mahimutan nga nakagawas na sa Papa. Kumusta naman ka siya? Unsa ka kung ako siyang atuon sa Mumbai? Oh, Kendi. Pa, Kendi, anak. Pasaylo ako. Dako kay kong sahan ni mo. Tungod sa akong kahadlok nga magkubagi mong kaugbaon. Nagkabuhat kong nautan. Pasaylo ako, anak. Mayo kay okay na di mo. O, nabalik na ka na sa inyo. oh James, ang ako na lang gustong makitaan si Ate Linlin. Unsay full name niya? Kay pagkitaon na to. Wara ba ko kay Baunak? Si mama man may nag-hire niya sa bata pa ka. Mao ba pa? Gusto na ako makakita niyag balik pa. Ay, susanahin lang, nak. Kalimti na lang to kay basig maayo na itong pagkahimutang. Hinoon sad. Gutuman na ako eh. Candy? Oh. Ate Linlin? Candy, anak! Anak? Pasensya nga, wa na ko magpakita ni mo. Gibaharan ko ni Papa ni mo. Unahadlo ko masultihan ka niya sa tinuod atong higayon na maong litalaw ko. Unsi tinuod? Candy, ako mo itinuod ni mong inahan. Unsa? Amiga na ko si mama ni mo. Dili tinuod nga namatay siya tungod sa pagpanganak. Gisagop ka nila kinitalaw ko tong higayon. Nahadlo ko nga dili ko makahatag ni mong mayong kinabuhi. Ang gisugot ko nga mahimo nilang katabang para lang makakita ko si mong pagdako. Bisa dong imong pagtuo katabang ko ninyo. Unta pa sa iluon ko ni mo, anak. Sukad masukad. Wag ko maka-feel ko dun si feeling sa daay, mama. Pero nakita na ko ni mo ang imong pagpangga na ako. Ikaw di ay ang tinuod na akong ginahan. Ma. Oh, anak. Tug dili ako masugot ka mawa pa ka na ako, anak. Pero nahadlo ko sa posibleng buhaton sa imong ama-ama. Ayaw ka balaka. Ako'y bahala. Pasaylo ako, Kendi. Pasayloon lang di ka pa. Kung musugot ka nga kauban na to puyo si Mama Linlin din eh. Kung maunay paagi, aron dili ka mawa na ko, sige. Di na ko mo kontra na. Thank you pa. Ma, nakadungog ka? Mag-uban na tagbalik. Salamat, Lord. Grabe kabuutan sa Ginoo nako. Kay gibalik gyapon ko niya sa mga tao nga nagbahal nako. Karon, malippayo naming tanan nga wa na gitago ang akong pamilya nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mukit mga hikalang kaagi ni Candy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, Somewhere Over the Rainbow.
Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko kitapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Cody, 23 anyos, ulitaw, taga General Santos City. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Sayo mangguko nga nakatuon sa pag-inom. 16 anyos pa lang ko. Aron ninyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Guys, itong maestra, Mari maestra ng permi malit. May meeting mo kuno sila ma'am good. Wala ka kadungog katong giingon sa atong president. Ako kabati, Busy ka magul ang cellphone nimo. Sikag duha. Saman, dahan na. Takit ha. Ansa? Ako'y kwarta, Ako mang libre ron. Inig sunod, ikaw. Sige, o ba? Okay. Pero di lang ta magdungan og gawas. Atong lipat na nga ang atong president nga nagbantay na to. Grabe kusog ang mutunga ba sa libre, Halos di man mutunga. Lami man din yung libre, bay. Mao ka. Pero buha nga, ha? Magpangita naman ko ini, bay. Sukad nga gitudluan ko ni mag-inom. Ganahan kay ko. So ako yung master ni mo ani ron, ha? Unsa man di, Kung masakpan ko mga magpapa, ako maging inon nga ikaw may nagtudluan ako ini. Grabe sa di mo, Pabayro mo unti ka. Kalapit sa kong hila pagking akong tiyan. Bangon ko para makakaon ko. Kode, wa pa ka magmata diha do. Buntag na. Mata na, ma. Bangon ako. Kalain gid sa kong gibati. Anong nagtimi-timi ka man diha? Di man di kagahapon. Nadugay man kang nauli. Kode, nga naman ka. Lami isuka nga kung ikaw, ma. Palinoo ko. Kode, naos pa ka man in taon, oy. Rosa nga. Nahambutan niya, oy. Unsa yung gikaon nga, isuka man. Awat na. Napas mo ng bata. Mas buhay na dito. Niinting. Sakit na, Diyon sa mga naman, Wah, kabuhi ni mo do. Maplastado. Mga kabkabon tali, ha? Kini mong pusot. Kini ka... Uso na sakit ka nang yung pagpislit sa kong puso, Day. Di na ko patambal, Sayo ko nakaton sa pag-inom. Kinilagay madalag itas barkada. Huwag kadugayan, matoy akong gibati. Di na ako makatarong og kaon kay ako ramang isuka. Hangtod nga nakatrabaho ko sa usa ka fast food isip crew. Sige lang ko mapasaran sa kaon. O naundang ko sa dihang na hospital ko niadtong 2022. Og unya, ma? Kode, maayo kay nakamata ka na, nak. Dinhin na ang doktor. Unsa man kuno akong sakit, ma? May gastritis ka kuno. Huh? Nagasgas na ng tinain ni mo, siging palapas sa oras sa imong kaon. Maong likayin na ng bisyon ni mo, ha, anak? Ma, may gitumar naman takong tambal. Ganun niya ang magyapon ng akong gibati, ma. Magsigilig sakit ang akong tiyan. O sakit na sa mga ipangihi. Unsa? Naunsa ka man di ay intawon ko di, oy. Narasigi mo balik ta sa doktor. Maglisod kog diagnose sa imong sakit kay sa x-ray, doon ako'y nakitang obstruction sa imong small intestine. Pero ang result sa imong ultrasound, negative man. Ang saan man ni, Dok?
Mo suggest ko kung uyon ka, nga abrihan na tong imong tiyan. Ha? Agay! Ma, di lang ko itong kingon sa doktor maay nga unsa ganito. Unsa ganito yan to, diagnostic laparoscopy mo mga siguro to. Exploration. Di lang ko ito maay. Gawas nga madlo ko. Gasto na po kayo. Hoy, Kudi, patuos doktor ha. Nabalaka baya ko ana. Patuog yun sa doktor kay magsigig balik-balik ng pagsakit sa imong tiyan. Paoperahan gid ko ninyo, ma. Naoperahan gid ko. Pagtusok pa lang sa anesthesia, murag mihang ang akong batang. Successful ang operation. Apan, may mga complications. 1 week nga binhod ang akong hawak o wasap ko'y control sa akong hugaw. O ang diagnose sa doktor, may TB kuno ko sa tinai. Kay baga kuno ang akong tinai. Apan, dili po siya sure. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sayo ko nga nakaton sa pag-inom. Mga 16 pa lang ko. O pirmi ko nga mapasaran sa kaon. Mao kani nakaingon sa akong gibati karon nga may TB ko sa tinai. Di ba ulcer man unta? Ikadawang pangutana. Inig human ako og kaon, musakit og maayo ang akong tiyan sa ubos nga bahin. Ug makautot ko nga may sagol hugaw. Tungod ba ni sa tambal sa TV nga ako nga gitumar? Ikatulo pangutana. Nasab ko'y mabatian sa akong hawak nga sakit padong sa akong bukog sa may sampot. Tungod ba ninyo atong gitusok nga anesthesia nga usa ka buwan naman ang milabay human sa akong operasyon? Ikaapat o katapusan, nagsigi kog tumar karon sa tambal para TB. Unya, ingon ba yatong doktor nga dili sab siya sure nga TB ni? Di ba madaot ang akong kidney sa dosage ning tambala? Angay ko bang undangan ni sa pagtumar? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cody. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Katong wala pa mohunong og yup-yup dag shabu hunong nan taon mo dong. Maluoy mo sa inyong mama o papa o sa inyong kaugalingon. So kasi-kasing pamamahagis magpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is he who does not trust enough will not be trusted. Musalig ko puta sa atong mga kaila, no? Depende po sa tao, no? Inyo sang tao ng kiniya sa tao. Kung na siya track record, magsigig, pangilan silang kauban, porbida mahinom-duminom ko sa among grupo nga, susdakuas na disgrasya na mo. Oy, apil ko. Ayaw kayo nulti. Pero wala, di na ikita antod karon. Dako kayong kantidad sa kwarta ang maulagi na, nahog na lang sa unya-unya. Pila na katuig. Mahinom-duminom ko may ngunani bitaw. Musalig ta, pero kuan na lang, klasiha lang po ng tao. By the way, nalo ko i-share nyo sa kung kinabuhi, ha? Kung naamoy kwarta, ha? Ayaw pagpahulam sa parinti. Ayaw pagpahulam ang kwarta sa parinti. Amo na akong life experience. Kung naamoy kwarta, tagain na lamang. Kaya mao na hinungdan yan, magbungol na mo. Tibok kinabuhi. Magtuo ba itong hatag? Lahi ba yan ng hatag? Lahi ng baylo. So, ganyan na manghulam. Nga na ako, ayaw lang. Pag kong kantidad, gamay lang. Ayaw mo na lang na. Ayaw na lang. Hindi na mo kagunaw nagbayran. Amo na akong experience sa akong kinabuhi, i-share na ko ninyo. Ang ato matatampo ko naglawa si Cody, 33 years old, taga General Santos City. Single pa ni siya, no? Kapag yung ka na ng General Santos City. Pero na kayong naandas Mindanao dapit, no? Diya sa, of course, Davao City, si Rose Ambag, Trinidad. Kumusta naman yung mga durian, Davao? Taga itaw ni Cebu. Diya sa Siargao, Marajao, Carajao, si Madam Juliet Kamingi o si Frank Kamingi. Ano ba
baya may karong Mayo diha magturbi sa mong klase sa high school. I-reserve mi dag mga room sa inyong hotel, ma'am. Ug mga taga Zamboanga del Norte, Dr. Ondogo, da sa Leroy ba nang inyo o Liloy, da Zamboanga del Norte. Dr. Villarias na da sa Lloyd Vistel, da sa nang inyo? Sarangani ba to? Okay, the whole of Mindanao people, kumusta? So, going back to our sender, si Cody, punto medical, sumasa na bati ng tugay sa drama. Ni Sergio Galulo din, nalimtan ako from Cagayan de Oro City, ha, pero may gini siyang maminaw. Thank you kay sir, ha. Unang pangutana ni Cody, sayo kung nakaton o inom, mga 16 pa ang mga 16 pa ko, og pimi kung mapasaran sa kaon. Mao mang nakaingon sa akong gibati karon nga TB sa tinai, di ba ulcer masad ni? Or both, kini magong mag-inom ta, parihaman sa kung tabagan nitong isang adlaw. Alcohol can impede absorption of vitamin B complex, specifically vitamin B1 or thiamine. Unsa may mahitabo sa katawo nga kulang og B complex, he is more prone to develop central and peripheral polyneuritis. Nya muluway sa niyang resistance to almost everything, no? Kung naay TB, usually ning TB manggod mag-originate sa baga nga mudagan ngadto sa laing parte sa lawas, no? So in order to confirm kung naabay TB ang imong tiyan, naatay mga laboratory workup, ulcer baka naatay mga gastroenterologist Cody nga ilaning tan-awon pinagi sa paggamit anang gitawag ng kahimanan nga endoscopy. Kini endoscopy mo na siya kamera murag linti nga musod diri sa imong baba down to the gastrointestinal tract, ma-visualize unsa na may kahimtang didto, makitaan kung naabay gas or ulceration, at tatagan kag antacid baron like Primil-Ace, Primalin, Maylanta, daghang kayong mga antacid or proton pump inhibitor like omeprazole. Depende sa discretion sa mga tinding gastroenterologist. Sunod nga pangutana. By the way, wa pa di ko mahuman atong alcohol intake, no? O pasar-pasar sa pagkaon. O mga alcohol intake ka, makadevelop kang fatty liver cirrhosis, and in the long run, yung bako lang maabot kang mahimong hepatoma or cancer of the liver. Itong gingon pari-parihaan yung problema, Mag-ascites ka, may mga fluid sa imong tiyan, dako unya may yellow ka. Tawag na mo jaundice, no? Imong kalimot tawag imong panit may yellow. Sumanay tayo limadaan nga naanay daot ang imong atay, no? Sunod nga pangutana, piniguman ako og kaon, musakit ug maayo ang akong tiyan sa ubos nga bahin ug makautot nga may sagol hugaw. Tungod ba ni sa tambal sa TB nga akong gipang tumar? Ang tambal sa TB kining isoniazid, rifampicin, itambutol ug pyrazinamide, di man siguro ni maka-LBM. You might be suffering from lost bowel movement or gastroenteritis or kining mauligi na kanang intestinal infection, no? Bako lang na mga kulira, mga intestinal problem, no? So kung ingon ani mauligi na mas maayo gud mo patanaw ka gastroenterologist. But for the time being, you may take loperamide or mga diatabs or lormide or Imodium para nga dili kay ka uncomfortable until such time nga makaabot ka dito og gastroenterologist. I'm sure naada sa Jinsan na ay mga gastroenterologist nagpractice dia, no? Ulcer ba or TB sa tinai ang problema. Natay mga laboratory workup na. Katulong pangutana, naasab ko'y nabatian sa akong hawak nga sakit padong sa akong bukog sa mga sampot tungod ba sa atong gitusok nga anesthesia nga usa ka buwan naman ang nilabay human sa akong operasyon. Human sa imong operasyon gitagan kag anesthesia. But I don't think so nga after 1 month na pa ang epekto sa anesthesia. Kung sakit ang imong bukog, could be possible kung nakay TB somewhere nga mo na mapagitawag og TB of the bones, no? Posible na siya. So maulagi na nga once again akong suggest nga magpa-laboratory workup ka, X-ray, pinaka-basic, sputum exam, naatay mga pamaagi pag-diagnose, no? Sa hospital setting ni siya. So wad anas mo una nga mao to epekto sa anesthesia kay naa man ay duration ng anesthesia nga mawagtang na. Anesthesia is ginahatag na namo lagi na ay operasyon o naabay sakit para nga as the name implies mawa ang sakit, ha? Sunod nga pangutana, nagsige ko og tumar karon og tambal para TB. Unya ingon ba ya tong doktor nga dili pod siya sure nga TB ni or ngatag siya tambal TB dili siya sure. Mas maayo og magpa laboratory workup ka, ha? Basic chest X-ray, sputum exam, ha? Makita dia, di ba makadaot ng sa kidney dosage ani mga tambala angay ba kung undang og pagtuman ni ani basin og ang basihan sa doktor ang imong signs and
symptom, nag-ubo-ubo tingali ka, nag-hemoptysis, o hematinisis, ay mga ingon anang mga problemahan, luwa ba kag dugo ba, o nag-ubo og dugo, o nang ninghatag siya ng mga TB. Pero kung dili siya sure nga TB ba ni, wala laboratory confirmation, katulong higayon, maingon ko nga, magpa-laboratorio ka. Parang kay peace of mind nga, na naman ay tambal ang TB karon katong quadruple drug therapy, no? Balikon na ko INH, para sinamide, itambutol, o kung sa, limot na ako, ako mo itong gimension na while ago. Basta upat na sila, no? Okay? So, nakasabot ka sa akong gisulti ni mo, Kodidya, sa Jinsan, regard nyo din tanan sa Mindanao. Once again, ako si Dr. Rene Obra, sa inyong mga medical problem, Atty. Ellen Batan, sa legal ng mga problema. Salamat kayo sa makaroon na yung pagpaminaw sa Armen. As katag-greeting din sa itong lugar. So, from Molo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw.